Oy, maupay nga agam nga ikasiko. Ikasiko waray no. Adi kami niyan. Inaagisin kadaluntan, kakurian in baraktas. Kaya tikang sa kalalagan. Oh, dali ay paginay. Nakita man niyo ho. Malagay. Panato man dito ng San Miguel ito na yan. Napiki na kami. Piki na kami. Di pantak. Kamadyan salog. Haglarom. May niyan amo didi kamutangan. Sa mga taga San Miguel. Ano pa mo bago na? Kada adlaw nang hagin agian sa mga tao. Sanglit. Sunod na eleksyon. Muli ginaman kami didi yung mga haon sa pwesto. Mga politiko doon. Matangpos naman ang simento ngadto sa amo. Sige, baraktas la kit. Ang oras alauna na. Wala pa kami pang inadaw. Maglaksi na magbaktas kabataan ho. Sige, baktas. Balik kami maglaksi. Kami mga kumaw. Kumaw kami. Ano na? Ano? May tao ako eh. Paghinay ka, paghinay. Tas pa kang buwas? No! Yes! Ha? Yes. Ata. Di pa kami nahimamaan sa lagay? No! Yes! Balik takit? No! Sugad sini kakuri nga di sa an baktason. Yini ka magtatapsik. Gusto na naman katubak ka. Wala, training ito niyo. Wala, sige. Training! Training! Ito na barangay San Miguel. Yan na, piki na agad kami. Dalo nung to gandala yung sige. Uran, waray tuko. Luko na! Paginay ka ma, di kami paligad. Ito na, piki na. Sige ng pangani ho. Ang mga paray didi, dali na agad anihon. Oh, si Nanang la. Nanang, sayo ka la dithon. Sulo. Oh, sayo la nagaan eh. Sugad sini yan at didian mga ralayon. Makuri. Tungod san mauran. Daw maagi daw kit nya disan anihon kun maupay man. Pwede na ngono maagi ko an. Matong. Oo. Nanyang hani di kulang tao hagluwag an anihon. Pira-pira ay la ho kahaluwagin anihon ho. Uni na ipupusta ini. Badong air ni ho ikulwan ni Milay uni na ha. Tamilay. Oho. Haluwag na kan air ni agi. Oho, ang kan air ni sala daw. Oy, yung pagtamakan inani ha. Di kami din naglilibuton yun na sa mga anihon. Kaursak dara uho kay gukob. Duha nga bag. Ha? Wala yung buti maihala. Oh, Milay si Erniad to man. Adi na apiki na kami sa
Barangay San Miguel. Adi na welcome sa Barangay San Miguel. Na human gihapon ng Baraktas. Sa Malagay. Waray gan ak signal. So may na to kahara luwag sin anihon nga kulang nagaani. May itong kamutangan niya sa pangani. Yan na ho si Ate Liti tingam mo sa Manila. Inuli ko para laon ni mag-ani. Kay kulang mag-ani ho kahaluwag sin anihon. May man pipira. Adi na kami sa welcome na San Miguel jadi ng tulay. Ay. Ilom man ng Baraktas ng larom. Ano kaliwarakit pamasahe. Rakit pa kasagay sa buti ho haluwag nga anihon. Kulang nagaani. Yan na si Mana Adila ho ay napatawa-tawa lalogod. Adi na kami ti uli na sa namamo man. Kaharian. Uli na kami sa kaharian. Yes. Ako na pa sa kaharian. Papakulwa sa pa. Hindi na, tipasulod na. Sinulod na agad. Wala. Ano, Mana Tirsing? Yo. Okay la doon. Yan na si Ate Gina ho. Pasuro cellphone la. Yade. Mga titukad. Mga nabanji, yung manubudlo, bago pala ang naabot. Ay, oo. Lunis ko no. Oo. Hindi na ko natagal dahil. Tama, sige, sige. Fertilizer, nalimot ak pagkuha. Ayun na kami siya ng amo kaharian. Mauli. Gadla. Di ka din kaharian, guys. Di ako papasa kalo. Ikakata sa ulo. Barangay lang. Ito. Mahuwi. Sa kanglay. Pag binaktas. Kapagwas taan. Dito na sa gripo dito. Nagsinila sa adad ata. Hapkik. Adi na kami, kauli na kami sa namamo man didi puroyan. Adi. Sigang burulang. Dinila po ng ako video. Salamat sa pagpulaw. Adi na kami, adi na sa San Miguel mismo.